sa Remen Protection Center. Ano yung kining tulumanon? Handumanan sa kaaway. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Poblacion del Sur, Villabaletti. Ang ato matatampo, nagkasangan nga Sari. Nga naman ka, Sadi. Nga ni mga miyaging adlaw, galuyam ka. Edgar, Nainay tapos sa inyo? Ogar, namatay akong igagaw. Ha? Kunyang naman kami uli. Parang ito ni ma'am. Hanap nga, subtan ko ni Ma'am Gar. Di ba kukudo kay mi uli sa amo? Di ko gusto nga mawadan og trabaho. Okay ram kayo mong kaliwat. Pada nila kwarta. Para di sa magtuo nga imong kikalimtan ng mga igagaw. Niya, ipuno niyo. Uy, ayaw lang Gar, uy. Ay, kaikog ko baya ni mo. Ano ba ikog mong kanako? Di naman kalaing tao. Alam na ako, Sadi. Gani, kundi lang tungkol sa akong mga anak. Ipanguyaban natin ka. Edgar. Ate, pahinging 1 kilo nito. Ate Sadi! Ate! Uy, Juliet? Ate! Kumusta naman ka? May kinakita ka din sa Manila. Nias ka nagtrabaho din eh? Oo, ate. Mausa na ko kabuan din eh. Ate, nagkabalita ka ni Orly? Ha? Oo, day. Huwag di ko kauli sa ato kay wak ko subti sa akong amo. Marasan nga wak ka mo ulit to eh. Suko man kayong ang mama ni Orly ug ni papa niya. Mibahad gid sila ti nga patyon jud kanila. Unsa? Ma'am, nandito na pong inutos nyo. Alis na ko sa buwisit na bahay na ko. Dadalhin ko ang mga anak ko. Sige! Lumayas ka! Buwisit ang lalaki ka. Mamatay ka sa nagkasama ng kabit mo. Buwisit! Ma'am, sandali lang po. Sadi, Sir? wala nang mamo. Gusto ko, umalis na kayo ni Edgar dito sa bahay ko. Hindi ko na kayo kailangan. Sir, asa naman lang ko paingon, ani. Hindi ko pwedeng mauli sa amo. Mahadlok ko. Sadi, nagkapanghipos ka? Ano sige hila di ay. Di ta magpakiluyan na nila. Saan magandang na ito? O di ta mamugos. Mauli kita sa ato. Hangtod nga, magkakita tayo dahil trabaho. Ed, hindi naman ko pwede mauli sa amo. Nga nod. Nahadlok ko nga ipatyan sa pamilya sa akong uyab dito sa amo. Ang tinuod, naghikog siya tungod na ako. Maugso ko kaayo ang iyang pamilya na ako. Oh ba? Asa naman lang ko paingunin eh. Hilom na lagi, hilom na. Kung di ka magkaulisin nyo, kuyog na sa amo sa Nabagiti. Edgar. Bahala na lang ni. Maguyog na lang git ko ni Edgar. Wala ko'y laing kapaingnan. Kung mauli ko sa amo, sigurado nga di ko hunungan sa pamilya ni Orly. Kinuutabangi ko. Bisan og na ako'y kog mga gibati para ni Edgar. Dili gihapon ko sigurado unsay akong umaabot uban niya. Ay, kabala ka, Sadi. Hindi ka mamahay sa imong pagkuyog na ko. Pero, ang imong mga anak, Ed, Ayaw na sila problema, ha? Ako na bahala nila. Minyo na sila. Panahon na po siguro nga magbinyo sa kong balik. Pait kaya nga ako nung sa bahay eh. unya, wa tay kapangitaan og trabaho dito, Ed. Di nagkakinala mo na baho pa. Ako na bahala nimo. Mabalik ko kung amo sa Dumaguete. Mag-dive ko jeep. Salamat, Ed. Sada. Ikaw di ang bagong kaipon ni Papa? Oh. Magwang naman siguro ka ni mag-edad, uy. Nga naman pato bagang Papa. Tigwang naman na si Papa. Mahal man ako ang imong papa, day. Pantay man bitaw. Basig mo rin gagamit akong Papa, ha? Bantay ka lang unya na mo managsuon. Ay, mutuig naman nagkapi nag-iipon. Wa palagi ka mumabdos. Maulay kidong. Naibong gani ko. Sige lang. Wa pa siguro ka-timing. Magpahiling lang ka ako dong. Nagabantay sad ko nga magsigi og sakit ang akong puson. Ha? Sige, mas may pa. Basig unsa na na. Dili na gid ko ka anak, Ed. Ay, nalagilak. Saan ito na? Ato na nawaton na. Mamay po sa doktor nga, dili makaproduce og itlog imong ovary. Nganong nahitabo man ina ko. Dili ko gusto nga mainutil. Sa man ka?
Naanak yung mga anak. Ang ako lang apo mo akong kalingawan. Murag ko na pagkasayod na ako nga dili ko pa anak. Sakit. Pero akong ginawa. Kayo na lang gani kay mas sinabuto na nga akong bana nga si Edgar. Sa pamilya ni Orly, pasayloan na intawon ko ninyo. Di ko tuyo nga mamatay siya tungod na ako. Gusto na akong mabisita og balik sa akong pamilya. Di ni na lang kukutom og daghang salamat sa RMN. Ayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong silira. Ilabi na ninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong silira. Ako si Janelle, hingkod ang pangidaron, minyo og may usa ka anak. Itago na lang sad ang kompleto kong address diri sa Mindanao. Punto medikal kining akong sulira. Kabahin kini sa among 3 anyos nga anak. Aron niyo sabtan, sugdon ko diyang nagsakit-sakit ng akong tiyan, diyang gimabdos ko si. Ingon ini ang mga panghitabo. Ha? Nagsakit-sakit na imong tiyan? Masig mga anak na ka, Janelle. Di pa man siguro. Kay kuwang pa man og usa ka semana. Usa ni makumpleto nga siyang kabuan. Unya, magsakit-sakit man kuno ng tiyan kung mga anak na. Basin og nagbati ka na. Time sabi ko, atong haplas pe palihog. Haplasi ko usab basig panuhot ra ni og mawara kon haplasan lang. Kasakit ng gidarman. Wa bisang gaplasan natin ka. Wa, nagasakit ano og maayo. Si mama na ron nimo. Oh, akong gipiksan na nagsakit-sakit na imong tiyan. Uy, mga anak ka na, uy, Janelle. Maong andaman ng iyong mga gamit, Arman. Mga tunatas ospital. Sure ka mga anak nako. Kuwang pa man og usa ka semana ma. Mga anak o dili sa ospital na ta, aron luwas ka og ang bata. Kanagsakit naman ka ng imong tiyan. Unya, mabdos ka. Maong pagtawag og sa kasakyan dito, Arman, oy. Pagtawag ka tunas ospital. Ay, kasakit na ba ni? Dili na ako man ang kasakit. Lami nang iyo tong aron mao man ning tanang sakit. Magbuwata sa doktor nga mo ati man na Janelle. Ayaw pagpatakag utok kay basig maunsa na og maunsa ka og ang bata. Pero masakit na kayo ma. Wala sunod sa delivery room. Sige na. Oy, agakan ni kasawa mo, Arman. Oh, ayaw put lang imong utong. Kay nag-ungong na unta ang sa bata. Mubalik ni kay imo mang putlon ang imong utong. Sige, utong pa. Kanang dili nimo putlon, ha? Okay, kana. Sige pa. Sige pa, utong pa kay nigawas ng sa bata, kana. Kana. Oh, ayaw lagi putla kay nag-ungong na ang bata. Dili na ako kaya. Sige, alalayan ko na lang, ha? Sige. Utong sa imong makaya, sige. Oo, di na. Igawas ang bata. Ayawas ang akong anak. Wala mo ilag. Man, kumusta nga itong anak? Ay na nga itong anak. Nganong ba man to siya mo hilak pagawas? Tuwag ibot ang atong anak sa NICU. Ha? Unsa man na? In ICU kuno ba? Unsa man na? Na-ICU ang atong anak? Kuan neonatal intensive care unit kuno ang pasabot anak. Mao nga in ICU. Pero sa akong nadunggan sa mga nurse kaganina, NICU kuno. Adto kuno na ibutang kasagaran ang mga bata nga natawo nga puwang sa buwan o premature babies kuno. Og nagkinahanglan og dugang pag-atiman. Nakatuon sab kuno og kuan, dinagat ang atong anak samtang naglibor ka. Mao nga gipump. Unsa? Apan buhi lagi ang atong anak. Oo, uy. Giatiman pa siya sa mga doktor. Ako ning sa man. Ako ning sa. Ha? Kay? Naputol man gud ang akong pag-utong. Ingon tong nagpaanak na ako. Ug naungot sa akong puwerta ang bata. Basig natuok ang atong anak. Unsa? Wa butang ko og siyang kabuan ang akong panganay nga anak dihang akong gianak. Kuwang kini og usa ka semana. Naglisod ko sa pagpanganak kay mubo ra ko og utong tungod sa kaluya. Nag-ungong siya kadali sa akong puwerta. Nigawas ang akong anak nga wa ko kabati nga nihilak siya. Maong gibutang siya sa NICU o NICU ang among anak. Kon neonatal intensive care unit. Then ato ibutang mga bata nga bag-ong natawo nga nagkinahanglan og dugang nga pag-atiman o kuwang sa buwan. Kaloy sa Ginoo na okay ra nga akong anak og nakagawas rami sa ospital. Apan unya, unsa man ang bata ang Arman oy? Nga mahilak man kaayo. Busog man unta. Nanakit man ning akong suso ug tinutoy niya. Basta nila ang sige bati. Ha? Wa man sa ilanti. Unsa man kada ang iyang gibati? Adto na ko si mama. Aron matanaw niya yung bata. Basin bayag na kuwa nga ni imong gatas, Janelle. Breastfeed lamang ka ni siya. Oh ma, kay mao maingon sa doktor nga pure breastfeed lang kuno. Uy, basin na kuwa nga ni imong gatas, uy.
Maong bisag unsaon nimong pasuso maghilak lang gihapon. Abagi na lang ninyo powdered milk. Oy, di lang tingali ma, oy. Kay pure breastfeed ra ang tambag sa doktor. Unya, dali masabgod ni siyang matukan bisag sa ako rang gatas. Na, sa mo tingali kon sa powdered milk ma. Oh, unsa? Huy, huy! Huy, Inday! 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 Ano ka, Janel? Inday! Inday! Ano, sige man yung kapuhat sa Manok mga bata. magkuhan ng atong anak Arman, oy. Usay magsigig pangumo sa kamot. Nya, mugahi ang tiil nga murag nangusog. Dayon, malibat. Ha? Mong, sapuhon ako ang iyang mata. Ako sapuhon, kay lain king tanawon nga nalibat ang iyang mga mata. Unsa? Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yay! Happy birthday! Happy first birthday, 1 year baby old Janela. Usa ka tuig na gid ang akong apo. Oo, ma. Og maong gikayan gid namo ni Arman bisag gamay lang. Agig pasalamat nga naka-survive ra gid ang among anak. Og niya nagtuig na. Pero maula kisa. Tuig na siya pa dili pa man gihapon makalakaw. Ma. Hinay man og development ning bata. Ang ubang mga bata kasama niyang pangidaron. Mulakang-lakang naman. Pero kini siya lulid man og tiil. Murag magkinto siya, di ba? Ha? Nag 1 year old nang among baby nga dili gihapon siya makalaka. Kay murag magkinto ang iyang tiil. Amo siyang gi-undergo og treatment. May improvement gamay. Ma-flat na ang iyang tiil. Apan hangtod karon nga 3 years old na siya, dili gihapon makalakaw. Makatikang-tikang apan dili gid pareha sa ubang bata nga kusog na mudagan. Ang ako mga pangutana mo kini mosunod, unang pangutana. Pag anak nako niya, wa siya mohilak. Kay nag-ung man siya kadali sa akong puwerta tungod kay mubo ra ko og utong. O gipampa siya kay nakaton siya og dinagat samtang naglabor ko niya. Posible ba nga mauto ang hinungdan kung nganong may apan ng akong anak? Ikaduhang pangutana, dili man noon gagmay ang iyang mga tiil, normal raman. Pero kung patindugon siya, kay mukinto ang iyang mga tiil, dili ma-flat. Unsa man kay hinungdan ini, ug unsa may among buhaton. Ikatulo pangutana, dali ra siyang makuratan. O kung dagang bata siyang palibot, murag mahadlok siya. Pero mas komportable siya kung ang iyang tito o ang iyang tita ang iyang kadu. Posible ka nga may diferensya siya sa iyang kasing-kasing? Ikaw pa to katapusang pangutana. Doon na ba'y tambal o vitamins nga alang sa akong anak? Hinaot, matabangan min ninyo pinaagi og tambag. Kay lisod pag yun magpa-check up karong panahon na, kay mag-need pa og appointment og mga papeles sa bata aron makabiyahe sa lungsod. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Janelle. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa. Kini ang akong suliran. Aniyan na sa bako si Dr. Rini Obra magiguban kaninyo sa inyong mga kalibo gumunhap sa kinabuhi. Muhatag og tambag og solusyon sa inyong mga problemang punto medical, personal, emotional, behavioral, psychological o problema sa mga ginadiling drugas. Klase-klaseng pamagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran diri kanamo. Pwede kanyo ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account. Kini ang akong suliran official writers page. O sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Suma sa nabati nato ganina sa drama, punto medical ang problema ni Janelle. Unang pangutana ni Janelle, pagpanganak nako niya, wala siya muhilak kay nag-ung-ung man siya kadali sa akong puwerta. Tungod kay mubo ra ko og utong ug gipampa siya kay nakatulon siya og dinagat samtang naglabor ko niya. Posible ba nga mauto ang hinungdan kung nganong may apan ang akong anak? So, in any way, maybe because nakalibang inside ug nakainom ang bata og mikunyum. Ha? Kining dinagat mo niyang mikunyum, no? So, kung mahitabo na siya, posible makadevelop siya og kining gitawag natog meconium pneumonia. Meconium pneumonia. Kung sa may tabo kung nakainom og meconium o nakatuon og meconium ang bata. Ang kini mag-compromise mangod ang oxygen supply diha sa imong anak. Labi na kay imong yung nag-ung-ung. So murag traumatic or delayed labor ang hitabo, no? So posible nga because of lack of oxygen magka-develop siya neurological sequela. Well, which will tantamount to the developmental defect, no? Mao na ang akong masulti, no? I'm sure si Dr. Bonnie Binirao diya sa Osami City makadungog ani, no? Makatabang og naa ka diya sa Osamis, no? Kung man magibutang Mindanao, dakuha ning Mindanao. So kung naa ka sa Osamis,
Na diha si Dr. Buni Binauro, na? Binauro. Okay? Ikaduhang pangutana. Dili man noon gagmay ang iyang mga tiil, normal man. Pero kung patindugon siya, kay mukinto ang iyang mga tiil, dili mag-flat. Unsa man kahay hinungdan ini, ug unsa may among buhaton. Ang bata, ang tiil sa imong bata, gitawag nato spastic. Mo na pinulungan ng mga doktor, spastic, meaning mugahi. Muscle part sa mao ni siya, ang muscle part diha sa tiil sa imong bata mugahi. Kuan ni siya, gitawag nato ni siya part sa cerebral palsy, kanang gitawag namong cerebral palsy. Unsa man ang cerebral palsy, secondary ni siya sa lack of oxygen supply pagkatao. Ha? Mao na yung consequences, no? Nasa gitawag muscular dystrophy. Muscular dystrophy, congenital ang muscles nga walay kusog. Posible siya nga short ang iyang Achilles tendon. Kana bitong na tendon sa atong tikod, luyo. Kung short na siya, muna siya murag magkinto. Or nagdudag yung ko Janel nga atong entertain ani ang autism, basig autistic ning imong bata. Mo na akong pagduda, tuwa man sa ko kakita. Okay? Ikatulong pangutana. Dali ra siya makuratan ug kung daghang bata sa iyang palibot, murag mahadlok siya, pero mas komportable siya kung ang iyang tito o tita ang iyang kadula. Posible kaha nga may diferensya siya sa iyang kasing-kasing. Murag dili sa kasing-kasing, Janel. Murag ang iyang problema is motor, sensory, social ug language nga development, no? Kay namin na gitawag na to fear of strangers ang bata mga 8 to 9 months. Kung kulang siya sa social development, matumbok na to ni going back to that nag-ungong ang bata, lack ang oxygen supply pagkatao. Sumautoy akong matumbok nga ko sa iyang developmental delay. Entertain ko na to ang autistic developmental disorder. Na mo result dito ba, no? Ma-connected na to, pero dili pa kaya na siya klaro, no? Less ang iyang social development. So ang child mo learn to interact with people around them. O nang sa iyang tito o tita na siya, komportable mga magkipag-interact. So bang tao, dili. So maka-learn siya og interaction sa mga tao nga pamilyar niya ang mga naong. Sumao na'y eksplikasyon diha, no? Okay? Ikaupat nga pangutana. Aduna bay tambal o vitamins alang sa akong anak? Hinaot matabangan mi ninyo pinaagi og tambag kay lisod pud gyud magpa-check up karong panahona kay may need pa man og appointment ug nga papili sa bata aron makabiyahe sa lungsod. Layo tingali pud og kuan ilang kuan sa Mindanao, no? So difficult gyud kayo. Kinahanglan gani siya mga one-on-one interview sa developmental pediatrician kung naa adol sa inyo, psychiatrist o labi na neurologist, no? Ang imong duolon, no? Diha sa Mindanao. So maayo kong one-on-one interview ni siya akong balikon, developmental pediatrician, psychiatrist o neurologist. Mao ni mga doktora ang makatabang gini mo diha, makita gini siya. Kaya lang wa sa paglaom kay basin pa og ma-remedyuhan ni siya. All right? So manghinaot ako nga aduna na sa kami ng kutlo ng mga pagtulungan karong adlaw. Once again, ako si Dr. Rene Obra with Atty. Bathan. Paningkamot sa ginuwi makahatag ng kolor o kinabuhi sa inyong mga sulat-suliran nga ipaabot diri kanamo. Dili mangluod kung dugay kayo mahatagan og pagtagad kay daghan kay madawat nga mga sulat-suliran diri sa among buhatan. Ug ang atong ikaingon nga magbinantayon na gid ta makanunay sa atong palibot kay ana pa gihapon aning mga coronavirus vaccine bisan pa man og naa nay mga coronavirus, no? Bisan pa man og naa nay mga vaccine dili pa kita 100% sure nga protected ta, no? So wa na gyud ko mo sa social distancing, wear a face mask o you wash your hand with alcohol or soap and water. So hinaot nga may nakutlong patulunan once again og gikan kanamo rin sa Radio Mindanao Network, Radio mo nationwide tatak RMN. Daghang salamat.